Hello mga kapisngi! Good morning diha nga side! So for today's video is first day namo ni April 18 ni siya, and then second destination namo after sa Art and Island is nanguli sa Migwada, nagpahuway sa mi mga bali 1 hour and 30 minutes para maka-regain og energy para lami og smile ba sama ani o. Smile mommy! O diba lami kay ahiyom sa kong mama kita sa Mckinley Venice dindot siya nun guys, masig ako masig balik-balik diri di ko mapulag laag diri. So ako lang gilag si mama diri para makita niya unsa kagwapa ang Mckinley no. Mausay ka na mag-upload ko na mingon sa ko dira wala ka kanang gipulag laag dira sa Mckinley, wala jud ko pul diri guys, masig kapila na ako magbalik-balik nindot jud siya sa akong pananaw, malahi lang jud akong lawas kay manambok ug taman. So kani guys is quick tuyok lang jud ni nga para lang makita sa kong mama ba nga unsa ang Mckinley kay after ani manggod mga tumig SM ora kay pagagabi ani is manglupad mi og bagyo. So mo nagitour na ko siya dire sa Mckinley, picture gamay, video dako ana sige kog maingon nga katawa ra gud mama, katawa ba para lindot sa picture. O di ba kung mama mura na kanang ang iyang baba na bluetooth na inig mo picture ko ba. What's your choice? Iyang anak ay hilig og picture, o diba? Smile mama, o diba? So mao na guys, nagtuyok-tuyok lang mi din picture sa mga nindot nga na mga angle there sa Mckinley, o diba? Nindot jud binon kaayo jud ang Mckinley kasi kung saon jud siya balik-balik dari ag nilaag. Humana ni pag uli na mo guys is nanakay lamig bus paadto og market para cheaper ang bayad kaya ron nindot ba o diba wadi ta traffic naka-fix ang bayad. So mao ni namaktas na mi paadto og likod kay nakay mig bus pero ako mama ning picture sa kadit diba sana all. So thank you guys for watching. I hope you watch the next video. Amping tanan and God bless us all. Thank you. Mwah!